Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipalayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makiradmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.